Ay, dako, nibalik na po mga my loves. Nibalik na po ang inyong yoyoy buhi. Abi-dabi, di na punta maglagan. Kaya di rin na punta siya ito ang ikaduhang hugna, siya ito ang istoryang way hinugnan. Live ta sa Facebook. Page siya ito ang Labridyo Davao. Lantawa las yoyoy doon. Lantawa diha my loves. Makita ni mo ang di basta-bastang nilalang. Bidirita my loves. Siya to ang ikaduhang istoryang way hinugnan. Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Maayong buntag yoyoy buhi. Dako'y istoryang way hinugnan. Kay hagtod karon, ako gihapong nahinumduman. Bahin kinis akong bana. Gawa joy po angon. Nga ego rakong giitihan. Kanya na yun biyaan. Para imong masyabtan ang akong istoryang way hinugnan. Yoyoy buhi. Hangtod karon, di gihapon ko kalimot sa gibuhat sa akong bada. Kay dibiya nig kalit ning tawhada. Dami anak isa. Yoyoy buhi. Iya kong gibiyaan og nangitag laing bilahan. Unsay tan-aw nimo? Paminaw nimo yoyoy buhi. Nganong nangitag lain wa baganahis akong kuan? Nangita maglaing sakuban. Pero karon, yoyoy buhi ni balik nas ako Barkada baya di sila ni Mark Mula. Ibalik na siya ako kay nagmahay daw siya. Siya gipolis ako Wow! Ingon ko. Unsa imong gibalikan? Unsa gibalikan nimo diri kanahan? Ingon niya yoyoy buhi ang amo adog anak. Ingon ko, oy, maluoy di ay kapanuhak. Gimingaw di ay kasabata. Gimingaw ka sa bata o ang agianan sa bata. Kadto di ang gipuli ni Mos ako Ngano, di kabalo mo dala? Ingon niya, sorry na. Magbalik na ta. Gimingaw ko sa bata. Atika ko no. Yoyoy buhi. Naa siya nagatulog sa gawa sa among balay. Dito siya dapit sa tangkal sa among anay.
Naglanggot siya ko, nagtanaw sa iyang dagway. Yoyoy buhi, tanaw dyan ako niya. Murag yung panuway. Nay isa kaadlaw nga ako siyang gikasab-an. Ingon ko, kung siya di ay nakita ni mo sa lain nga wala sa kuha. Sakit kayo paminawon. Igo rin ko ni mong itihan una na yun biyaan. Karon ni balik ka, kay ngano, gikuwangan kag performance sa iya ha? Kaysa ako ang murag helicopter kong muda. Diba? Mao na imong gipangita. Kanang maayo kayo sa mamudula. Maayo kayong budula. Yoyoy buhi. Sige siyang ingon nga sorry na magbalik na tahan. Promise di na takabiyaan. Karon yoyoy buhi naglibog ko siya kong buhaton. Aning tawhana kay di gyud muhawa sa mua. Please sulti ko siya kong buhaton siya kong istoryang way hinungdan. Yabag na. Day, wani mo hiluin na, day. Binamig kasi, nag-text me. Pagkabisaya yoy, kalimtan na niya iyang bana o di na dawaton, ingon ni Erwin Balida Zanzu. Nagapanaka, the location yoy, idol kayo ka na mo, maligaw kayo. Thank you. Ito, tisandi, Randa. Marian Badin. Ala, sige. Good morning niyo dia. Good day, yoy buhi. Maayo na yoy. Kay nibalik sa karaang sakuban. Loloy kumahig op malagabot. Nibalik yan, loy. Nibalik nagsakuban. Pa isa nag-text din ko. Sender nga nung gibiyaan kay lagat daw ka. Ingon imong Ninong Ricky Tikson o si Galong Tikson walay laing gwapo subasta Diljon Ibok. Wow! Basta gini sila ay. Tanaw daw na ito nag-view sa itong live eh. Good morning kang Neil Shalagusti. Wow, baby. Kang Larry Kloma. Kay magpaatiman daw na yoy. Magpabuhig balik. Day, ako ikasulti ni mo, day. Kung napakailab, ana siya gamay. Di pasayluan na lang. Walang alak sa iyong anak. Muna giingon, tagay og sikod charge. Pero kung muusap pa nagbalik, muusap pa na siyang binuhatan nga way ayo, biyaan gapon ka na, niya dayon mubalik na po. Ay na. Mubalik kay bagay pasaylo. Tamba na eh. Naana niya. Ayaw. Damay. Ala, sige, diya na lang mo mga my loves. Kay si Yoyoy buhi din hilang po. Good morning yun diya. Huwag siya nagtanaw sa tong live. Dagang salamat. Igid, basta-basta lagi, oh. Paluba. Ay, nako. Kini ka po si Yoyoy buhi. Diya ka po si 90.7 Labridge. Ugma na po mga my loves. Atong oras, alas 7:40 na.